mao kini to ang latest weather update karong adlawng Biyernes, December 4, 2020. Tail end sa frontal system kon shoreline mo'y nag-apekto karon sa silangan nga bahin sa central ug southern Luzon. Samtang northeast monsoon kung hanging amihan nag-apekto gihapon karon sa northern Luzon ug sa nahibiling bahin sa central Luzon. Doon na po kita gimonitor nga usa ka low pressure area ug karong alas 3 sa buntag kini ana sa gilayon nga 1,630 kilometers silangan nga bahin sa Mindanao. Wala kini direktang epekto gyud sa bisan asang dapit sa atuang nasod tungod pod sa kalayo pa niini. Ubos ang tsansa niini nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod na 24 oras apan padayon kini natong i-monitor para sa mga posibleng development niini ilabi na nga naa pa kini sa kadagatan. Ug sa tong forecast karong mosunod na 24 oras ang Metro Cebu apil lagid ang kitibuk ang bahin sa Kabisayaan adunay kasarangan nga panahon kon magapasulabi ang init sa adlaw apan dunay gihapoy makalit na mga pagpanag-on sa kalangitan inubanan sa mga patak-patak na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog ug kilat labi na sa hapon ug sa gabii tungod sa mga localized nga thunderstorms. Para sa dugang update bisitaha mo ang website dinhi na lang kutob ikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST kini si Mio Aguirre og maayong adlaw.